alalubo, lumipad sa langit. Oh no! Di ko na makita, pumutok na pala. Sayang ang pera ko, binili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog na ako. Sa tindahan nila Ate Maria karon, maligtasan ko. Ni Maria, no? Wala pa ba may kabayad? Kaya sunod simana pa ba ang release ni Lula sa senior? Pero sige lang, suwayan lang ako. Masig mo hatag di ay. Suy man na, oh. Magmuadto na po niya sa tindahan nila Maria ba? Kung agi, suko biya kay si Maria sa iya ha? Kaya sige na gipabalik-balik, unya piso rin ang gipalit. Balik biya akong Lula. Si Tisoy ay pag sinuksa mo kung sa tindahan ni Maria, sigurado jud ko. Oh no! Karon, daghanon ko ni pagbuhat ang akong ice. Kay kung pintisyahanan ako si Inday di. Oh shit! Yung ice nito, tag 4 man. Mo nang kaning akong ice, ako lang ni itag 3. Kay parang mga customer nga nasigig pamalit niya dito, diri na mo balhin sa kuha. Maria! Palit ako ka ice, be! Uy, mamalit daw og ice. Kajut lang, padulong na! Ila ka buok ice, Lucio? Tulo ka book ice, Maria. Tagpila ganin, ha? Ah, tulo. Tag 3 ra niya mong ice, Lucio. Uy, barato ra. Tag 4 manggod ila inday di. Diri na day ko mamalit. Uy, kamahal po dahil siyang ice. Diri na katigpalit, Lucio, kay tag 3 laman ang among ice diri ah. Tara, Lucio, bitbit ka na lang na kay wami silupin ang bayad, be. Tara, oh. Salamat! Sige, Salamat. Uy, bintahan na si Ate Maria sulod siyang tindahan. Oy, Tisoy! Ikaw ha, gara-garaan ko ni mo ito ni Aging Adlaw. Suko sa Ate Maria, oh. Ito na lang ko ilainday di mamalit, oy. Perti jud kay ka, Tisoy ha. Pero ni daga na. Dito na po ito ilan ninday di magsamok-samok. Oy, Claire! Unsa man nimo ha? Maria, nangutang na si Lula og 3 ka itlog ug mantika po daw 5. Utang. Itlog ra nga akong ipautang, Claire, inay mong Lula. Kani ako mantika 1 pod na lang, dili na ako ni pautang. Oh unsa na pagprito ang itlog nga walay mantika, pautang ug tag 5 na mantika, Maria. Wala, sige. Nanana po ni si Betty, oh. Kabalo na po kung sa tuyo ani. Hi, Claire. Usa tirada nimo, nangutang pod ka? Nangutang. O dara o, taro nga pagunita kay mayabo ng mantika. Salamat, Maria. Maria, mangutang daw kulapo. Mula po, Betty. Kasayo ba? Kita man mo inom ana. Alangan mag ikaw, syempre si Papa Jud. Gusto ko po do. Ayan pa ato, Betty. Inay mo papahanga. Last na ako ning pagpautang si Hag Kulapo. Kaya dako pa tayo mo balance di are. Ibugon din ako sa Ate Maria niya kung gipalit ila inday di ay. Palaguton ta karon Ate Maria. Maria, pili ka ka corn beef. Tisoy, unsa naman po ituyo nimo? Unsa may palito nimo? Lollipop? Maria, dili ko mamalit. Ako lang ning gipakita na akong gipalit ila inday di ba? Ay, Tisoy, uli na dito. Tarong ako, Tisoy, ha? Nga wala man ka na malit dire. Gusto ba kay ka mangutang dire, ha? Alangan, nagpadulong pa lang ko. Nagyawya naman ka. Dito ko na malit ila inday di. Oh, dara, Betty, oh. Salamat. Pirti, dyo ka kayong bataa ka, ha? Kabalo ka, Ate Maria, pila ako napalit ila inday di. 500 ka pin. Sayang, imuha ang tato. Kaya nga, uy, dako-dako man din napalit si Tisoy ilan ni Daddy. Kinsa man gud pwede maglagot aning bata nga perti manggaraa. Papalitan na lang kung lollipop Ate Maria, bi, para mahalinan po ka. Lollipop? Nganong wala na lang man animo tingba og pamalit dito ah. Dili ko mapapalit si ma. Sige lakaw na. Ayaw, pasok Ate Maria. Sige na good, papalit ako ba? Sige na good. Samok jud kay ka Tisoy ba? Pauli na, di ko mapapalit si ma. Sige na, kada ko na trabaho. Maria, papalit ako ba? Sige na good. Ate Maria, papalit ako ba? Samok jud kay ni si Tisoy ba? Bantay lang jud nilo sa kuan. Ate Maria, papalit ako ba? Sige na good. Ate Maria, Ikaw bataa ka ba? Gahit jud ka kay ulo ha, di ka mo uli. Ate Maria, papalit ako ba? Sige na daw. Maria, Dahil jud kay kag ulo ha, sige lang kag Ate Maria. Ate Maria. Ate Maria, Dahil